Dik, utod na ladyo ka karon si Manahuna. Kaya sa imod si Mana, idunit na ka sa eskwelahan ni Maria. Kaya na first order magud siya, diguon ta na ng kabit. Maria! Agay! Maria! Unsa man ma? Maria, di na nimo imong maestra nga magdulit ko og isa ka lechon kay first honor ka? Tay, usaon ko ni pagstorya si mama karon nga sikan ramang ko. Naunsa ka, Maria? Ay wala maoy. Uma na ingnanan ako. Ay, maayo, Maria, kung mauna. Kinsa kay ako palitsunon, ana, no? Ay, tama. Ipalitsun din na ako kang kimboy. Maria! Oy, Bete, pag-unsa naman po ka dire? Unsa may toyo ni mo kang Maria? Suri-suri lang gud nang kay di naman gud stress sa klase kay sunod si Mana closing naman gud namo. Nya istoryahan ako si Maria ba kung asa nako palito ng akong ice cream nga idunit sa eskwelahan. Ice cream day ang idunit ni mama ni mo, Bete. Mayo di ay. O ice cream bitaw na ang ginunit sa mama ni Biti ma. Duha ka tube at agbaw lagi tanyo kaon ana. Ana jud Maria. Unya parisan dayon nato og lechon. Maria, dito gud ko ila tutoy ko mag-order og ice cream. Mango ug durian ang flavor. Lami kaayo. Bitaw Biti, lamig bitaw ng ice cream nila ni Toto Ilonggo. Maria, biyaan sa munduhan ni Bete ha. May gani Maria kay na first ka. Ay, kasulti si mama Maria. Inaya na imong tingog Biti ka magandang ka. Kay pagtuob ya jud ni mama nga first ko kay nagunit ba mig isa ka lechon no. Wala gani mo siya giingnan. Wala. Unsa una ni mo ro nya nagtuoy mo mama nga first ka. Bahala na ako lang istorya. May busa, wala namang pera. Kanding mo na akong gibit-bit. Sunod si Mana. Kusing na gud namo. Isang sige kong kalit. Nakuha niya ko na po ang tip honor. Malag niya nakabitay. Sip asa na maabot akong istorya. Napabiyak ko'y buhaton. Akong gitimplahan og merinda si Maria o Bete. Kaya nalipay kaayo ko nga na first honor si Maria. Abi na lang ni Bete, istrikta kaayo ko. Ako na niya ko dito, kay basig ipagputol na ang duha. Basta Biti ha mauna to. Ay jud pagkamalian imong baba kung di ka gusto nga kusiunta ka. Mga bata, pamainit na mo. Maria, ipresta sa ng lamisa kay ako niibutang ang juice ug ang pan. Ay, dali na lang oy. O dali ma. Dali butang dali. Ang baso nga. Okay ma. Sige nang. Darang baso, pamainit na mo. Ikaw dai ma. Ay! Ay! Pag-abot na rin sinyang balay. Ay, kay... Namainit mo ba? Pinong pawiks, hapit sa, pamainit dire. Milagro man sinang Marlene, nagpapainit man kang Biti. Buutan lagi ka ron nang. Saan na yung okasyon? Tay, sabi ang gaya ni si Dudong Pawiks. Maria, di ba na mapugan ang baba ni Dudong Pawiks? Gani. Wala guy okasyon dudong pawiks, nagpapainit lang ko nila kay malipayon man ko. Nganong malipayon man ka nang? Pwede ko mahibalo? Patoy Maria, murag mauna mo. Kabalo naman siguro ka dudong pawiks. Unsa pagkabalo na ko nang na mo pa may pagabot na ko? Atik-atik pa jud ka dudong pawiks ba? Unsa gud na nang? Kamong duha na unsa man pud mo? Ay dudong pawiks, nalipay ko kay si Maria na first honor baya. First honor si Maria? Uy, anong natingala man ka nga classmate man mo? Dili man gud si Maria ang first nang. Tay dili, nakarinig na ng baboy lechonon diha? Di ba Maria sikan ramang ka? Si Claire man ang first nang. Tinuod na Maria nga sikan ra ka?